Sige! Sunod nga pangutana! Oh, happy talaga na eh. Naman nagsige pagkukuan yan na eh. Katulong akong uban. Another video no siya nasad mo klaro pero eta ko tayo sa nag-inusarang DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan og chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko. Yes, hello, what's up mga igala no? So karon kay nanata atong mga artista diri duha ka buok uni sa imong naong nay. Mana sa tawag ako sa yung nga kunya nga abli. Ha? Iyala ay of course pagutane. So what's up mga igala no? So is another video na sad, no? Moy klaro pero matog ko kalinga og entertainment sa inyo siyempre atong gyapon kayo sa nag-inusar nga may pagatisoy bugoy. Ang mupapas ug muwagtang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga dugan. Tapon yun na yan. Ayoy paghinay. So karon kay we're about to do the vlog no nga giingon nila. Talaga nila. Ayaw puta itaw ba? Si nanay naninood ng diris nanay. So we're about to do the Who Knows Me Better. Nanay o mama? So nanay akong nanay no? Oh, sige. So sunod po nato dirang napo diri akong mama no. So karon mga igala no kay ako ra ano, ubasa ra ko og kanang ubasa ko question mga igala no. So ang tubag ni nanay true or false? Ito ba ko ni mama true or false? Ari na to maila mga igala. Kinsa joy nakaila sa ako? Anay ba o si mama? Ang among silingan. Sige. Sige, magsugod na ta. Hindi na kanay. Ano? Ikaw ma, hindi na. Yeah, I'm ready! Hello? Kaui! O sige, na itong mga pangutana may gala no. Unang pangutana. Tak. Sige, Gigi Pedrano. Nataw o January 6. True or false? Tuwad ang true ni mama. True. Tuwad imong true ba? True, imong tubag na. Hala! Ganun, nakaingon man ka nga true na eh. Interview ka magina. Bawa mo kung nataw ka sa January. Nataw? Una. Nataw din. Panganak. Agi panganak ni Lusot sa lunggan. Ma, ito pa mga January 6 ka nanganak. Sunod. What year nataw? 1996 ba ko nataw? Or false? No. Ayaw pagkuntig ka. No. Oh. No. False! Pwede ka nga. Hindi. Nakalimot na siya. Tila di ka po kiba mo na eh. Sige, sunod nga pangutana mga higala. Si CJ Pedrano ba sa'yo mumata? True or false? Anong false man ba? Ganong false ba day? Sige, okay na ta? Yo? Nagka-bulgar na mo? Sunod nga mga tana, mga higala. Pangutana mga higala. CJ Pedrano ba? Gwapo o di? True or false? False na. Ano? Wala na pong gala ko katawa. Ganong false pa ma? Ay, di ba di man kuno kagnaw? Sa ingon! I'm ready! Naingon ka sila maliw. Pati ko na daw. Yes, sila nga ang bata may turuan. Kasi pangutanan ni mga day. Oh. Usa mo po day, gwapo dili. Oh, ingon man po sila nga. Liwat ko no ka sa imo. So di po na ikagwapa. Ganong true man ay. Hala. Kita man na. Hala ko eh. Ako pong akay. Check up yan sa nang matay. Uy!
CJ Pedrano ba? Naay uyab o wala? Naay uyab? True or false? Ano? False na, false. False na. Nagsabot. Ako na. Ayaw, dong. Kay, wa man ni kay Bao. True. Oh, true. Anong nakaingo makanay nga na ako'y uyab? Ano man ako ni... Isa man ni Ato. Kasi nag-spoiler pa ka. La, bro. Isa man man. Ibog man ka. Trolls ba na imong answer? Ay man, wa man ko kay Bao na ba siya. Hello, Wala siyang troll. Actually, wala pa'y nailad. No? Ato. Sunod nga pangutana, Nay. Ma, Saan? ako. Nay, ma. Sunod nga pangutana. Aligo ba si CJ Pedrano everyday? True or false? Kasi kasi na maligo na. Karoon na, hindi ka maligo. Wala naligo ron. Ala, false. Ala, grabe po. Mata ko, no, be. Sige, anong false man, ma? Kaya hindi mo no. Ala, sa ibutang yun, Nay. Joke. Ala, joke ko. Joke. Joke lang. Joke ko, ganang uno. Ana. Hindi ko na magpahumot. Ay, dali tayo bahumon dito, ma. Okay ka, Nay? Okay na. Oo, sige. Joke ko, no. Sala niya, joke. Wa siya answer. False. Sunod nga pangutana. Si CJ Pedrano ba kay 20 na ang edad? True or false? Ay, kay bawa sila na. Sige, next nga pangutana. Kay wa mo masayo. Si CJ Pedrano na po nakabuok ang iyang ex. True or false? Ala, ala, ganun true man na ba? Ito ba? Ganun true man na. Kaya mo magukay ba ang pilay ex dito? Oh. Wag ka kay pila ex ako. Tapo, bagong ex. True or false? False. Tapo, sure kayo na po. Ang galing na ilan, ikaw ay. False, pag isa mo tuko nga na mailan kung daw. Mangahoy taning buwan. Sige! Doon niya pangutana! Ay, talagi na eh. Ano nagsikipat ka? Magbuha diyan na eh. Katulog. Pagkadiya mas. Sunod nga pangutana. Si CJ Pedrano ba dili makatog kung makainom og coke? True or false? Wala. Bago mo, may pas na obedient. Pastor, bisa mo? Ala, true. Sige, yes. Sakto mong duha. Kay tugod, kay sakto mo. Namoy jacket. Nakisulog ang nanay. Puhon, makatrabaho. Sige, next. Pangutana. Nahugdan mo kung pangutana din sa pamaingo. Nakay pangutana, just ko ano yung Sige, makaikit pa na. sige, ano pa? Di ba man? Di ba? Wala Wala ba? ka may pangutana. Oh, sige. Kami na po ito bag na. Wala mo yung pangutana. Tinuod ba nga si CJ o kad CJ nga nagtinarong kag eskwela? Ala! Ala, grabe. Pangutana na. True life. Tinuod. Dali na, grabe pa kayo. Tinuod ba, John? Diyan, true. Tinuod. Oh. Sunod. Ano, Ninod, gusto mo sikat? Sige. Lala. Tinuod ba nga si CJ? Dunay uyab din. Karpet. Tinuod. Balls! Sige, taga pangutana sa sunod nga pangutana, Nay. Ngano di man ka masugong pakumbrahong kasong tuwing CJ? Balls! Explain why. Alangan mang good ma. Guys. Kanang naamang mo. Wala, wait, sige, sunod nga pangutana, Nay. Di naku. Oo, so, tagi pangutana, Nay, na nga naman nga nabali ang akong jacket. Dali ni. Kaya dali. Kay maaptan o niya ko. Sa Oh, bali mo na sa jacket, Ron. maaptan. Hindi ko alis niya madaas. Dan tutoy. Pag-ilis, wala siya. Nanay. Hindi man ko si Nina. Kaya Kalit. Agay! Nakita mo diyan. Tapos ko yan. Seriyan. May mga huwita. Richard, yan! Ato bikas pagi ah. Sige, dire
Dili lang takutob mga higala no. Mga higala no natubag jud nila ang mga pangutana nga way klaro no. Natubag pud nila sa walay klaro pud nga pamaagi, di ba nay? Sa pagkutaro. So lap trip kayo ang pangutana diri mga higala, di ba ma? Oh! O kusgon gid ako kung tingog mga higala no kay maghinay-hinay kung tingog manahanglan nag-interpreter no. O sudsan dili pa nato ni tapuson mga higala no amo ding i-shout out no ako i-shout out ang nagpa-shout out ya sa tuwa sa tunga kay galaan niya nga nagano sa tong vlog. Dayon gyapon mo sa pagtanaw mga higala kay nag-anam na jud kadaghan eh naghanan na job ka ana nangipon ni. Ayaw to guys. So ako i-shout out mga higala no ako na yung basahon yung Facebook page niyo mga higala no kung naon si Lexi. Ala grabe naman jud ning ana. Basta mo na shout out si Alin Jan Florinardo kang buang all the way from Malbuan kay kung Malbuan ni siya mga higala. Walang sa mi magkuyog karon sa vlog kay murag tuwa sila sa ilaha kay pagitong og aning COVID. Then next si Jenny Harabe Tentacion ay ni mo diha siya karon sa pantayan mga higala. Si Denzel Van Francisco. Denzel Van Francisco ba? Si Denzel Van Francisco mga higala no all the way from Bugo City. Si kuan ni siya si Boy Chucky, si Marky Iking. Ay ni mo diha Marky Dance Choi. Kanagahan ni siya mga higala no. So siya shout out ko no ang mga daghang gwapo, gwapa Dios kanagahan. Nalaki ka muna yung daghang gwapo, gwapa kalibaong. Akura ang gwapo, Rara ang gwapa. Si DJ Dits Arrogancia, hi sa nimo diha, taga-kanagahan sa ni siya mga higala. Si Taa, si Desiree Joy Anoba, wa siya kauli tungod sa COVID, aral lang ka. Shout out nagka-vlog. Oh, si Richel Binder, na diri nagta mga higala no. Yung tanaw mo ito. Okay, mutan-aw ko siya, Anis. Yumi Binder mga higala, na siya des ubos. Si Maria Daya Irin. Oh, si Nanay, na diri. Og si Enyen Maria Ma, og si Rafi Alivio. Shout out sa kuno siya mga higala no sa tanan nga frontliners kani padayon o bantay karon tungod na ning COVID-19. Si Jolio Zamora Ermax, si DJ Jols, maagit ang Jolios pag-ingon pa dito sa taga-Kabaw. Uler mo, maagit ninyi Jolios. Ano sila? Mungi. Dili lang ko to mga higala no. Ayaw nga mo subscribe mo aning atong channel. If bago pa man nga channel, don't forget to subscribe, click notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos mo klaro sama ani. Syempre kauban ako diri akong nanay mga higala nga grabe yung kugihana. Apan yapon tanay kay hapit tata mudunggo ang atong barko no. Sige. Wala barko. Grabe po din nanay tawa. Ato mo po dayon siya sa ito. Nagdali. Kaya rin nagdali. Kung natalisawag naman niya. Dungko naman. Grabe po nanay. Dungko sa diba? Kung mas mama si Bakoy. Kung nadaw pa day, talisaw, man. Barko day na. Ipagin sa barko. Dunggo. Bakit naman mo dunggo? Upahuway. Patay na. Upahuway gini. Uy, uy. Diba? Happy life. Happy life. Kana. Oh, anas. Dayon na to. Sige, ang akong mama diri mga higala no nga. Trolls. Grabe po mga yun. Comment, corona. Di na ito magpapasabot na yun. Ay, sige ay. Kapoy lang. Huwag din lang ko ito maigala. Biboy-bugoy niya. Gyapon, akong mama, akong nanay. Isboy. Huwag din lang lagi ko ito maigala. Just don't forget to subscribe, click notification bell. Guys, salamat sa inyong pagtanaw. Tapos mo din rin. Ito sa vlog. Nagkasalamat. Bye-bye. Bye-bye.